Mayong buntag sa tanan. Today is the day of the Lord. Kumusta mga kaigsuonan? Temple of Praise Center Point. Bisan tuod karong panahona, wala tatuguti sa pagfellowship, pero dili maputol nga kitang tanan pidi pagihapon makasimba, makapaminaw sa pulong sa Ginoo. Karon is the first Sunday of June. Salamat sa Ginoo. Bisan tuod kung kitang tanan igsuon, wala tagayod kahigayunan nga makakita ay sa naong ug sa naong. Pero niining kabuntagon karon, magkita ay ta niining kabuntagon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Amen. Kumusta man kita? Ug I hope also nga ang tanan usab nga mga kaigsuonan nga wala silang panimalay sa lain-lain nga dapit ug asa man mo karon, pidi lang gihapon mo makasimba sa Ginoo, makapaminaw sa pulong sa Ginoo. So di ta maglangan mga kaigsuonan adto ta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ang atong text makita dinhi sa Genesis 22. Genesis 22 ug gihita mo focus sa verse 2. Nagaingon dinhi, "Take now thy son, thine only son Isaac, whom thou lovest, and give thee in the land of Moriah, and offer him there for a burnt offering upon one of the mountains which I will tell thee of." Unsa kuno mga kaigsuonan, gisugo si Abraham sa pagdala sa iyang anak dito sa bukid sa Moriah para kini i-offer nga burnt offering nga sunugon ang iyang anak, ihalad nga to sa Ginoo. So nining kabuntagon karon ang kong giluhan ang atong pagaysutan, how much do you love God? Unsa kadako ang imong gugma sa Dios? So atong tun-an karon ng kabuntagon ang pulong sa Ginoo. So sa dili pa magampo sa tamang kaigsuonan. Amahan na mga langit nun, salamat Lord sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo nga ikami hangtod karon makapaminaw pa sa imong pulong Ginoo. Ako nagampo amahan nga ikaw magapanalangin sa matag usa karon nga makadungog sa imong pulong sa tagsa-tagsa kapanimalay ug asa man siya karon Lord. I pray Lord God nga imong dihugan ang imong pulong nga kini nga pulong maimong hawiran ni entero semana Lord God. And I pray, Lord God, that you'll anoint your word, O God. Holy Spirit, ikaw magadihog sa imong pulong o maghatag kinig kinabuhi o challenge sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Salamat sa imong pagpanalangin sa imong pulong. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So, unsa kadako ang imong gugma sa Dios? Sa Genesis 22, nag-record kini sa dako kaayo nga testing o trial nga giatubang ni Abraham. So aron atong masabtan mga kaigsuonan, kining testing ni Abraham ato sang i-learn sa nato distinguish between trials and temptation. Temptations come from the desire of our heart. So kung na may temptation sa atong kinabuhi kana naana nagi-desire na nimo sa imong kasing-kasing. So ang trials comes from the Lord who has a special purpose to fulfill. So dunay kalahian sa temptation o trials. O sometimes man God usahay masakitan ta, testingan na po ko nang may dagkong trials nga nangalagad naman ko sa Ginoo. Ngano man nga inini man ang hitabo karon sa kalibutan. Igsuon daghan klase-klase nga mga trials nga moabot sa atong mga kinabuhi. So trials comes from the Lord. Aron mapadayag ang iyang special nga katuyuan nga mahitabo sa atong kinabuhi. And temptation are used by the devil to bring out the worst of us. Kung tintalon man gud ta igsuon, gikan na sa yawa, gusto siya nga mugawas ang pinaka-worst nga hantod nga ma-down ka o ang maulawan ka mga kaigsuonan. But trials are used by the Holy Spirit. Ang trials, ang testing sa atong kinabuhi, gigamit kini sa Holy Spirit to bring us out the best in us. Unsa kuno? Para mapagawas ang pinakamaayo sa atong kinabuhi o mapadayag
ma-fulfill ang purpose ni Lord sa atong mga kinabuhi. So niining kabuntagon karon dunay tulo ka punto nga atong pagatun-an igsoon ani nga passage, ani nga istorya sa kinabuhi ni Abraham. Number 1, God wants us to love Him. Ang Dios gusto siya nga ato siyang higugmaon. Di ba kabalo man ta sa 10 Commandments, gusto sa Dios nga ato siyang higugmaon sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong nahuna, kusog, tanan igsuon. Gusto sa Ginoo nga ato siyang higugmaon ug kuman na sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Ug sa kinabuhi ni Abraham igsuon, niabot ni niya nga command. So ang verse 2 nagakuman niya nga ayang i-offer ang iyang anak, no? Saynon ka igsuon nga sa diyang i-offer ang iyang anak. Patyo ni niya. Unya iya kining isugba, ihalad kay ang masimhutan ang kahumot didto sa Dios ug malipay ang Dios. So niini nga kabuntagon ato kining malantaw, atong matan-aw karon. When God commanded Abraham to take his son Isaac to Moriah, dako kani nga sakripisyo nga pagabuhaton sa usa ka amahan. Amen. Ug kabaluta sa istorya sa kinabuhi ni Abraham nga sila galong og anak ug gisalaaran sila sa Dios nga tagaan og anak ug giingnan pa sila sa Dios nga ang imong kaliwatan Abraham may sama sa balas sa kabaybayunan ug bituon sa kadagatan. So sa ato pa ang iyang descendants, ang iyang heirs mga kaigsuonan dili maihap, no? Di man ta kaihap sa balas, di ba? Sa kabaybayunan o mga bituon sa kalangitan dili ta ka count ni ana. So kana ang gisaad sa Ginoo nga panalangin ni Abraham. Pero kung kita pa to ang pangutan-on nga atong i-offer, ipanalanginan ka ug anak nga ipatyon, unsa kay imong bation igsuon, unsa man nga Dios nga akong gialagaran niya. Ipanalanginan ko niya nagsaad siya nga mahimo kong amahan sa tanang nasod ang akong kaliwatan. Grabe, daghan kaayo unya. Ano man niyang iya man ipapatay. Pero igsoon, the command of Abraham to offer Isaac was actually a command to demonstrate how much love he had for God. So, kato igsoon nga command, gusto lang sa Ginoo nga ma-demonstrate ni Abraham og unsa gayud ang gugma niya ngadto sa Dios. Amen? Sakripisyo ang iyang pagabuhaton igsuon sa paghalad sa iyang anak. I-offer niya yung anak. Pero kani pag-offer sa anak igsuon ngadto sa Dios, dili na kay niingon nga kanang manganghas si Abraham kay sa iyang palibot, sa iya mga neighboring kanang mga iyang dapit, nakadungog na siya o nakabalo na siya nga ang ilang mga kaubanan dito mag-offer gyud sa silang Dios, magsakripisyo. Amen? Sakripisyo, dili isla madlok nga mopatay o mo sakripisyo sa silang Dios. O si Abraham gitistingan sa Ginoo. To this was God's way of saying, matud pa sa Dios niya to kama, how much you love me, Abraham. Unsa magid kadako ang imong gugma nga ni kanako, Abraham? Do you love me as much sama sa pagan nga mga tao nga ga-offer sila sa ilang Dios? Makahimo ba sab ka paghatag sa imong anak nganhi kanako? So kanang nakita sa Dios bitaw o gitistingan si Abraham og unsa gayud kadako ang iyang gugma ngadto sa Ginoo. Kay dili man to sayon-sayon o basta-basta nga mahimo sa usa ka tawo sa paghalad sa pinaka gihigugma niya o sa pinaka bugtong pagyud ni anak, mga kaigsuonan. So atong nakita dinhi nga Abraham rose up early in the morning and he began to journey. So atong nibawaan karon, I don't know kung audible voice ba ang kasulti ni Abraham o dreams o vision or angels ba ang gisugo sa Ginoo. Pero ako nakita diha nga grabe, wala gyud pangutana si Abraham og ni question sa Ginoo, unsa man ka Lord? Pila ka years na kong paabot ani imong gisaad nga mahimo kong father of many nation. Unya karon imong ipa-offer o ipapatay nimo.
So kato igsoon nga gibuhat ni Abraham, grabe ka ito nagpamatuod nga unsa kadako ang gugma niya sa Dios. Gitawag kinig prompt obedient. Prompt obedience means perform or executed without delay. Nga walay duha-duha, walay kanaingon nga tay sa Lord, time pa Lord. Ako sa ning hunahon wala. Pagmata niya sa buntag, iya na din giingnan si Isaac nga iyang anak. Isaac, maadto ta sa bukid sa Moriah. Magsimba ta dito sa Dios. Okay? So ato makita din nga grabe, quick or ready to act. Nag-response dayon siya sa giingon sa Dios. Amen? Kumusta man tani ning kabuntagon mga kaigsuonan? Kung naay gusto ang Ginoo sa atong mga kinabuhi, labi na aning pandemic time, nagipastay ta sa balay, ang imo kang basta imo ba kani nga kwaon nga opportunity nga ako mapamatud-an sa Ginoo nga giunsa nako siya paghigugma, nga mapakita nako sa Ginoo nga nahigugma gyud ko kaniya. Dunay usa ka story sa Civil War nga ang general nagdispatch og note ngadto sa iyang army. Dito gibutang dito kung doon na kay convenience nga time, pwede ka maani sa headquarter kaya dili man pud importante kaayo ang akong tuyo nimo. In the middle of the night, kusog kay ni bundak ang ulan mga kaigsuonan. Natingala ang general kanay nanuktok sa pultahan sa kakusog sa ulan. Pag abri pa niya ang iyang army. Siya, oy, ano na amang ka nga kusog kay ang uwan? Matud pa sa army nga, because of your note, sir. Siya di ba ningon ko nga dili pud kay importante sa imo lang convenience nga time. Kusog baya kay ang ulan ngano ni anhimang ka. Ang army nagpataas siyang kamot og ni salute siya sa iyang leader igsuon nga general. Ningon siya, kay ikaw man nag-ingon sir, sa gamay lang nimo nga sulti, ako kang gianhian og gisuwat. Amen. So sa kinabuhi po ni Abraham mapud ni ang iyang gibuhat. Sayo sa kabuntagon ni adto gyud siya igsuon og iyang gidala si Abraham dito sa bukid sa Moriah. Ikaduha igsuon, we never lose what we put on the altar for God. Dili gyud makawang o dili gyud mawala ang imong gibutang sa altar sa Ginoo. Amen. Although Abraham's offered Isaac, he did not lose him. Kabalo si Abraham nga ang Ginoo nga naghatag kay nagsaad siya nga daghan ang iyang kaliwat. Kabalo siya nga si Abraham o si Isaac mabalik ra diha kaniya. We never lose what we give to God. Inon ko ikaw nining kabuntagon karon. Ang tanan natong gihatag sa Dios, ang atong talento, ang atong posisyon, igsuon, ang atong kwarta nga atong gihalad sa Ginoo, dili gyud na mawala. O unsa ang atong gihalad diha sa altar sa Ginoo, mabalik kana kanimo. Dili gyud siya mawala. Never lose what we put on the altar for God. Ang atong gihatag sa Ginoo, dili gyud na mawala. When we dedicate ourselves, our position, our times, our talents, our money, I believe nga ibalik na sa Ginoo. Amen? Makita sa Dios o unsa kadako ang atong gugma sa Ginoo. Kung mahisgot ng gud ta igsoon og posisyon, kung mahisgot ng gud ta og kanang oras nga atong ihalad sa Ginoo, kabalo ba ka nga ang Dios nagdemand sa atong time, nagdemand sa atong posisyon, sa atong kinabuhi nga atong mahalad nga na kaniya. Pero dili ni sayon-sayon igsuon, pro inon ko ikaw, walay masayang ug walay mawala, dili kawang ang mga butang nga atong gihalad diha sa altar sa Ginoo, bisan pang atong mga kinabuhi. Amen. Niini nga panahon igsuon sa pandemic time, gusto sa Ginoo nga mahatag tagdakong panahon nga na kaniya. Gusto sa Ginoo nga tagaan nato siya og panahon sa mga pagsimba, sa mga pagdaig dinhi unta nato masinati og kinsa ning Dios nga atong gilagaran.
Sometimes mo creep in ang kahadlok na dili gyud ko magpabaksin. Unsa na ka ni, lain man akong gibati na may ubo, sakit, lapad akong ulo. Unsa na ka ni, COVID na ka ni. Igsuon, abi nimo, usahay God allows mga testing o trials sa atong kinabuhi. Dili lang usa o duha ang gitistingan igsuon. Dili lang atong nasod gitistingan aning COVID. Kundi tibuok nga kalibutan. Pat hinumduman ko ikaw igsuon, pahinumduman ko ikaw. Kung bisan unsa ang imong gibutang sa altar sa Ginoo, gihalad sa Ginoo, wala kay kahadlukan. Kay ang Dios nga atong galagaran masaligan sa gibutangan nato sa atong gihalad nga na kaniya. Amen. Hallelujah. Kay numdum ka ni Hana? Hana did. 1 Samuel 1:28 mga kaigsunan. Nangayo si Hana og anak. Kabalo tagiwali ni Pastora May. O niyon pa niya kung tagaan ko nimog anak, Lord, ako ra gihapon ni siyang ibalik anak kanimo. So sa dihang niabot si Samuel sa ang kinabuhi, iyang gidala dito sa templo ug iyang gihalad ngadto sa Ginoo. Amen. Kabalo unta ta, makasabot unta ta sa pagbalik sa atong nadawatan sa Ginoo mga kaigsuonan. Glory to God. So laying of the altar prove our love and commitment. Amen. Kanang atong paghalad sa mga butang marag sakit kay nato ihatag sa Ginoo igsuon, pero gidemand na sa Ginoo sa atong kinabuhi. Atong time pag-ampo, pagbasa sa pulong sa Ginoo igsuon. Kumusta man igsuon? Unsa makita ba nato ug unsa kadako ang atong gugma sa Ginoo? Taas kay tagpanahon igsuon, dili man sala nga magdula ka. Amen? Dili man sala o unsay imong pagabuhaton. Pero makaigsuonan kung ang imong commitment sa Ginoo mawala na ang imong love sa Ginoo, nanay dako nga question mga kaigsuonan. So, ang task ni Abraham ngadto sa Ginoo, gisugo sa Ginoo, iyang nabuhat makaigsuonan. So ato nakita igsuon nga Abraham obeyed unquestioningly the commands of God. Wa gyud siya ga question igsuon sa gisugo sa Ginoo sa iyang kinabuhi. So lay down our most treasured blessing as proof of our most treasured blessing igsuon mapadayag ang gugma diha nimo sa Dios. Glory to God. Ikatulo, true stewardship requires great faith. Ang tinuod nga stewardship igsuon nag-require ka na og pagtuo. Hinumdumi nga kita gipiyalan lang sa Ginoo. Gipiyalan ta sa kinabuhi. Gipiyalan ta sa panalangin. Kini atong nabatunan tan-awa kuno sa imong panimalay karon sa imong palibot. Kana imong makita sa imong mga ta dili na imo isuon. Pipiyal lang na sa Ginoo kanimo. Kanang imong kinabuhi, piyal lang na sa Ginoo. Gihatag sa Dios ang kinabuhi ug siya usab ang magabawi ana. So kitang tanan piniyalan lang, steward lang ta. Pero ang pagka-steward igsoon ga requires na og dako nga pagtuo. Unless we are people of faith, we can never be effective steward for God. Unsa kuno? Unless we are people of faith. Kung kita kuno mga katawhan sa pagtuo, dili gyud ta mahimong epektibo sa isgi steward sa Ginoo unless kung ato kita dunay pagtuo sa Ginoo. Amen. So Abraham was a man lived by faith. Ato makita nga si Abraham nagkinabuhi diya sa pagtuo. Every step, kada lakang niya igsuon sa iyang kinabuhi. Kada buhat niya igsuon para sa Ginoo. Tanan niyang pagkabuhatan required that he trust God to the utmost. Gihatag niya ang iyang pagsalig, pagtuo diya sa Ginoo. When he left Ur of Chaldees, giingnan siya Ginoo, sa Ginoo si Abraham. Abraham, adto sa dapit nga akong paadtuan nimo. Iyang gibiyaan ang Ur of Chaldees. Dito sa Haran ni adto siya.
ug unya giingon na po siya sa Ginoo nga go to Canaan. Iya usad dayong gibiyaan ang ngaran igsuon ug niadto siya sa Canaan. Ug niingon si Lord nga adto sa Egypt. Niadto gihapon siya sa Egypt igsuon. Hantod nga gipabalik siya sa Ginoo ngadto sa Canaan ug na-fulfill ang dako nga panalangin sa kinabuhi ni Abraham. So finally igsuon, kung willing lang gyud ta muhatag sa atong mga tagsa-tagsa ka kinabuhi, kabalog gyud ko nga ang Dios na muhatag usab sa iyang panalangin nganhi kanato. The writer of Hebrews gives another interesting commentary of his great faith. Atong mabasa di igsuon, grabe kaayo si Abraham, no? Believed that God could even rose the dead. Kabalo si Abraham sa diyang nagtuo siya nga sa diyang iyang ipatyo ng anak, i-offer niyang anak, kabalo siya nga buhion na sa Ginoo kay naay promise ang Ginoo nga kaniya. So, of course si Abraham igsuon iyang gihatag ang tibok nga kaniya. So faith na kinahanglan sa atong panahon karon mga kaigsuonan, sa pandemic time karon sa atong panahon, nagkiinahanglan ta og pagtuo, dako nga pagtuo sa atong panahon karon. Makadungog ta sa wala og tuog mga balita. Ta didto namatay COVID, ta didto namatay COVID. Igsuon tingali mo creep in ang kahadlok ug unsa nay atong pagabuhaton. Pero atong hinumduman mga kaigsuonan nga ang atong Dios nagtindog, ang naglingkod lang gyapon siya ang trono and still controlling sa mga panghitabo sa tibuok kalibutan. So gusto lang nako igsuon nga pangutana sa imo, how much we love God? Makasugot ba ka sa Ginoo sa mga ginagmayng butang gusto sa Ginoo nga may tabo sa imong kinabuhi? Abi ninyo mga kaigsuon, di nato makita mga dagkong butang sa atong kinabuhi. Di ta kakita dagkong milagro sa atong mga kinabuhi kung dili nato mahatag ang tibok natong kinabuhi nganha sa Ginoo. Amen. So nining kabuntagon karon as a conclusion, this entire story of Abraham and Isaac symbolizes God's goodness and greatness in our lives. His promise for the future to those who trust in Him. God will deliver us igsuon sa mga bisang unsang mga pahitabo sa atong mga kinabuhi. In times of extremity, man's extremity is God's opportunity. Amen? So, only those who love the Lord and obey Him, igsuon, makita nato ang dako nga pagabuhaton sa Ginoo. So, makaingon ba ka sa imong kagaliunon karon? Nahigugma ba ka sa Dios? Unsa kadako ang atong gugma sa Ginoo? So, as a reminder nining kabuntagon karon makaigsuonan, nangutana ang Dios, how much do you love God? So, na-prove nato sa kinabuhi ni Abraham nga iyang gihigugma ang Ginoo kay bisan sa pinakasakit o pinaka-precious niya nga naangkon siyang kinabuhi, iya mang nahatag nganha sa Ginoo. So, nagkinahanglan ka na igsuon og dako kaayo nga pagtuo mga kaigsuonan. So, tulo ka butang igsuon nga atong hinumduman. God wants us to love Him. Gusto sa Ginoo nga ato siyang higugmaon. Amen ba? Mahatag ba na nato sa Ginoo mga kaigsuonan? Ikaduha, we never lost what we put to the altar of God. Dili gyud makawang, dili gyud mahanaw, dili gyud masayang igsuon ang tanan nga imong gibutang sa altar sa Ginoo. Ikatulo, true stewardship requires great faith. Igsuon, kabalo ko nga gipiyalanta sa Ginoo daghang mga butang. Ang atong kinabuhi, ang atong posisyon, mga panalangin nga gihatag kanato igsuon. Nag-require kani og pagtu-steward lang ta sa Ginoo. Ani mga butang nga atong nahuptan. So, wala unta tay kahadlukan igsuon kung pangayuon ni sa Ginoo nga ni kanato. Amen. Our talent, our life, our blessings, mga kaigsuonan, even atong mga anak, ang Dios may tag-iya. Kung ang Dios mo require ani kanato sa paghalad nato kaniya,
Hatag ba nato kini sama sa gibuhat ni Abraham. So, I hope nga nini nga kabuntagon karon ang pulong sa Ginoo maghatag nimo og kasiguruhan labi na sa atong panahon karon mga kaigsuonan. Gusto lang sa Ginoo nga i-prove nimo sa iya kung imo ba gayud siyang gihigugma. Dako ba ang imong gihigugma? May higugma ka ba sa Dios labaw sa imong nadapatunan? Pwede ba nimo i-give up ang imong posisyon, ang imong treasure, ang imong life para sa Ginoo? Nagaingon siya, katong nagtinguha og kinabuhi, makabsan na hinuon siya niini. Bitong wala nagtinguha kay gihalad niya sa Ginoo, makabaton noon siya abundansya nga kinabuhi. Amen. Glory to God. Magampo ta mga kaigsuonan. Father God in heaven, we thank you, Lord, for your word. I pray, Lord God, nga imong pulong Ginoo maghatag kini Ginoo kinabuhi. Challenge namo ang kinabuhi ni Abraham, Lord God. Wala siya Ginoo, naminaw siyang kaugalingon, sa iyang gusto siyang kaugalingon. Bisan asa siya gitawag sa Ginoo, tuwa siya. Ug asa siya pabalikon, moadto siya. Ug asa siya paadtuon, moadto siya Ginoo. Lord God, salamat Lord God. Ang unsa imong gusto sa among kinabuhi, bisan sakit Lord God. Pero amo ning buhaton para sa imong kahimayaan, Lord God. But thank you, Lord God, nga day by day, sa diyang musugot mi, Lord, sa imong gusto, makita namo Ginoo ang imong pagkadako nga Dios sa among mga kinabuhi. Father God, I pray, Lord God, in this pandemic time, O God, ako nagaampo, Lord God, nga masinati sa matag usa, Lord God, nga nakadungog sa imong pulong karon, Lord God. Nga maamong mahatag Ginoo ang among tibuok nga paghigugma, ang among tinuod nga paghigugma diha kanimo. Kay kabalo mi Lord, nga wala gimi ihatag diha kanimo Ginoo nga makawang, masayang bisan pa ang among kinabuhi Lord God. Among ihatag diha kanimo kabalo mi Lord God, nga dili kini mawala, makabaton hinuon mi Ginoo kinabuhing walay katapusan. Father God, I pray in the name of Jesus, teach us Lord God to obey, Lord God, diha kanimo. Teach us, Lord God, hallelujah, sa pagsugot diha kanimo, sa tanang aspect sa among mga kinabuhi, Father. I pray, Lord God, nga may sama kami kang Abraham, Lord God. Dinasa nimo siya gitawag, moadto siya Ginoo. Salamat, Lord, imong na-prove, Lord God, og na-demonstrate, Lord God, ang tinuod nga gugma ni Abraham nga na kanimo, that even, Lord God, his only begotten son, iya pang mahatag iya kanimo. So nagaampo ko, Lord God, nga bisan pa, Lord God, ani nga panahon, Lord God, hallelujah, I pray, Lord, nga among mahatag ang among kinabuhi, Lord God. Kabalo mi Ginoo nga doon na kay plano aning panahon, Lord God, sa pandemic, Lord God. Nagaampo ko, Lord God, nga muhatod kani kanamo sa pagsinati pa o kinsa ka nga Dios nga among gialagaran, nga angayan tagaan sa among paghigugma, kay diha kanimo ang tanan mo madawat Ginoo ang tinuuray nga paghigugma, tinuuray nga kalinaw ug kalipay, Lord God. I pray, Lord God, kung doon na may mo makaigsuunan, Lord God, hallelujah, nga murag nikang ana, Lord, ang ilang gugma niya kanimo, Lord. I pray, oh God, nga kini nga mensahe, Lord God, may Ginoo mag-challenge nila pagpakigsandurot balik kanimo, Ginoo. Hallelujah. And I pray, Lord God, nga imos lang gamhan, hikapo nimo, panalanginan nimo, Ginoo, ang tanan nga magdesisyon sa paghigugma kanimo sa tinuray o paghalad sa kinabuhi, Lord God, sa tanan nimong gi-require sa among kinabuhi, nga among ihalad diya sa imong altar, Lord God. And I know, Lord God, it takes faith, Lord God, to do that, Lord God. But Lord, nining kabuntagon karon, among ihalad among kinabuhi, amo kang higugmaon sa tibok namong kinabuhi, among ihalad diya sa imong altar, Lord God, ang among tagsa-tagsa ka kinabuhi, kay kabalumi nga diha kanimo, Ginoo, ang madagayaon nga kinabuhi, abundansya nga kinabuhi. Thank you, Lord God, for your goodness, Lord God. Thank you for your word. In Jesus' name we pray. Amen and amen.